o nag-aayo sa mga nasaksiyon. So sa mga ating ay Evangelyo, basta tayo na nagundanan sa usang kapundin, lagi na sa kapari o panaginisro ang mga duaw, mga bisita, ang mga tudlo, ang mga sanyaw, o mga ayo. Ang hindi ko pa nagtuhatun, kabahin sa comprehensive o dakto na tulubagon sa usa ka ugen na iyang matutuon, iyang gabayan, iyang i-nurture, iyang i-enhance ang katawan na isali kanya. Magkita ang masukad sa kakaraan na panahon ang usa ka ugen na ministro. Pasakaran, traditionally, itawag siya o father. Tungkol kay siya pa ang kapahan sa usapang komunidad, diin siya yamatagan sa kagahong pagsali na mag-aiman kanina. Pero karoon mga panahon, bago mga panahon, ang maong ma-address has become less popular. O hindi na politically correct. Kaya na may atong mga ordeng na pari na mga babae. So, we avoid deliberately using the address father tungkol kay mag-discriminate na siya sa mga babae na ministro. Mao nga, ang formal na atong natawag is Reverend. Reverend Jocelyn, Reverend Victor, o pinapamaayo nga example, Reverend Angel, etc. So, kaya ang maong address cuts across all gender sa ato ng mga kaisunan o sarang. And so today, ngayon kita aron ipahinain si Jocelyn, si Victor, aron magahimo sa matakang probagon sa pag-luhaw, sa pag-tanudlog, sa pag-sanyaw, o sa pag-ayo, o sa pag-anamlak. Manito siguro na meron na hapon atong isa-isa hon, ano ang plan-pong sa buhagon. Aro mga pahinudlog, tanatong tanan, sa maong basic na responsibility. Hindi lamang kay Jocelyn o kay Victor. Hindi lamang natutanan, hindi na nagtatikon ang mga rayto. Ang mga nag-orde, ang ministro sa mga kwal na nasa inyong doon. O mausap ang mga rayto na nasa inyong naduman. Jocelyn o Victor, nakapalikot sa inyo ang hukong o katauhan sa Diyos. Nakapalikot sa inyo ang mga representative ng inyong kasimbahan. By virtue of your ordination, you become a representative as well of the Church. So it is your duty to represent Christ and His Church. Aron, hindi ang simbahan na itawag sa Diyos. Diyos, ang lawas ni Kristo, ang templo sa walaang Espiritu. Ang kanang binunyagang katawag, itawag ng pagkailong si Kristo na manduluwas o Ginoo. Pagkaroon sa pagpakitangki sa pagbago sa kalibutan. Karoon, kamong duwa itawag. Karoon sa pagbubag, isip pastor, pari ang pagkutundos na pinuluhan sa inyong obispo o kauban sa inyong isig kapari o garoon sa pagpapigambit sa pagdumala sa simbahan. Isip pari, malimong inyong bulwaton ang pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesus Cristo pinag sa puro o sa tuha o sa pag-umol sa inyong kinabuhi o yun ni ini ng mga kasaguhan.
nagahugma o mag-aalaga sa katawhan, mag-aalupa kasusama ato sa mga patangon o sa mga igulan, sa mga malikon o sa mga kaluihon, sa mga adunahan o sa mga kabuhan. Mag-asangya ka mo, mag-apadaya sa pasayloan sa Diyos, ato sa pagkahilusong mga masasala, mag-apahayag sa panalangin sa Diyos, mag-aampis sa nagumalaan sa malaang dunya, o sa kasaulugan sa mga misteryo sa lawas at dugo ni Kristo, o bagahin mo sa uwang bulhalon na bisali kanin. Diha sa kananin niyang magbibuhat, mag-amatutok ka mo sa katawahan sa Diyos, diha sa kadunahan sa iyang grasya, o mag-amalikon kanila, aron sa paghimaya sa Diyos, dinininiling ang pinabuhi, o diha sa pinabuhi na umaabot. Kaninyo gawa ang mga igsoon sa silid o dito. Nagatuo ba ka mo? Nakamot ilawag ngayon na itawag sa Diyos sa iyang simbahan nato sa mga kapalit. Magatuo yan ba ka mo karon sa inyong pagkalingon? Dini sa atubangan, dini na komplikasyon ng atong simbahan. Nato sa maong pagsali o tulubago. Magatawod o magapahiyon maka mo sa pastoral na mando o pagpamuro sa inyong obispo. Magamasibod maka mo sa pagbasa o pagtuon sa balaang kasulatan. O diha kita. Thank you sa iyo kung welcome sa orta sa ministry sa mga ulo.
Ay, katulad. Ang pasalamat, masarap naman pinikahan ng Jemmy na si Ubrin. Mamuhi ko lang na kung makapagkatundo sa pag-uuma o pag-alaro sa Diyos. Kayo, kapit si Tasa. Sa panginin, kapwara, panginin, kalawin, kanguloy, kanima, panginin, kanagret, sa akong pagmakot, Jim, Shanawi, Seth Alfred Roy, Steve Francis, Sam Alfred Liam, and Sophia Amorin, thank you sa inyong inspirasyon, sa inyong love, support, ang pag-alarag sa akin. Thank you very much. Sa akong mga kanang pagkikulit na nabalo, thank you lang kayo sungkot ko sa akong ministry sa simbahan. Kauban na ako sa inyong linda. Itap sa inyong mga sa'yo. Sa inyong pagkabalikot sa ako. Sa parokya sa Brazil, din ko nagikan, din ako namun, diha sa pagmamalagad. Salamat sa inyong pag-iasak sa ako. Salamat nakauman dito sa Brazil. Thank you sa inyong mga shared wisdom. Usap sa hugit. Patok. Dayo Sisa, Executive Board. Salamat sa inyong mga prayers. Sa mga hugit na kumabang director. Thank you sa inyong mga pinahumit nga i-share. Ipamagin ko sa akin ako.